Ano ba daw sa iyang kaagi ka ron? May ganing sa kababay nga taga-Laray, Konsolasyon, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga, Ellen. Ron, na ako isulti nimo. Unsa man? Sa tinuod lang, naluoy na ba ako nimo? Grabe kayo kataas mong pasensya nga nagpaabot na ko kung karos ati kasugton. Andam ko magpaabot basta ikaw, Elaine. Pero, ayaw sa padlabi padugay. Nga naman, mapula na unya ka? Aw, di na mahitabo. Di na ko gustong dugi-dugayon ni mo kay... Aray, magyapong ka pa uli na ko. Nakatagaan lagi ka. Ha? Oo, say... Gisugot na ti ka, Ron. Uyab na ta. O, Ron, uyab na ta. Salamat sa mong paghatod na ako, ha? May problema eh. Ikaw pa. Oh. Time para, good? Ganin na rin ko nakabantay ni mo. Sige kaglingi-lingi. Nga naman ka? Elaine, kuhan ba ka nang nalangon ako ihangyo? Unsa man na? Pwede walang say mahibaw about na to. Hindi ko gusto nga makahibaw nga akong ginikanan kung nga nag-uyab-uyab na ako. Wow, ha? Basig nalimot ka nga ikaw may lalaki na tong duha. Why mawa ninyong mga lalaki, Ron? Lagi, pero stricto kayo nga kung mag-ginikanan, good. Unya na lang kung makagraduate ta. Paibawon ako sila dayon. O ipaila-ila pati kanila. Ron? Anya, okay na nimo? Wa ko'y mahimo. Lain sa kayo mamugos ko. Maura sa doon yan ay among awayan, di ba? Hinuon sad. Basta pag-amping lang mo. O please, ayaw sa pahilabot niya ha. Araway problema, okay? Ha? Inang tim ka masugot. Ni atas mo tilo? Dili pagidlikin ako kaya, Ron. Unyag bumabdos ko. Di lagi ka mamabdos. Ako'y bahala. Pero, Lamang ako ni mo. love, mantika. Naram din na. Huwag tangan ng iyong kabalaka diyan, ha? Ako'y bahala ni mo. Ginoo ko. Pila ka buwan naman kung atong asa kong binuwang sakit. Diyos ko. Ayaw lang yung taon, please. Pagpiti. Eh, Pagpiti para makasiguro ta. Dali. Ginoo ko. Positive. Mabdos yugot eh. Sultihi si Ron, ana ha. Kinahanglan nga manubagit si ana. Ling, di ba ko andam? Patay ko sa kong ginikanan, anak. Unya sa may buoti mo ipasabot, Ron. Dili ka manubag ini. Di pa panahon para matao na bata. Ipagawa na. Unsa? Lin ha? Dako nang sa Ginoo.
na ako, te. Pakigistoryahe ang ginikanan ni Ron. Ha? Ayo! Sila baron si Ron imong gipangita, day? Classmate ka niya? Oo, kuya. Nata ko'y tuyo nila. Wa naman sila magpuyo diha, day. Ilarga na. Tuas Manila. Unsa? Gusto na. Ay na paghilak. Unsa o man ako init eh. Sige lang, tabangan ti ka. O kinahanglan nga mo undang kag eskwela. Humani mo mga anak. Anhinan ako ang bata para makatrabaho ka. Nana ko nakita niya trabaho, te. Pero, tuwa sa syudad. O niya, ang bata. Ani lang una siya ni mo, te. Kinahanglan kong mukayo og maayo para sa kong anak, good. Nahala, sige. Ikay bahala. Coffee, oh. Ay, palabig pa stress, eh. Thank you, Brent. Pero, ayaw sa lagi palabig at imana ko. Sibaw bitaw ka ganong kibuhat nila ako, di ba? Kay love di ka. O ganong, dili pa mo ko nung sugton, Ilin. Feeling ako, nakagusto mo sa kang ako. Panggaon ta ka. Promise na ako nimo. Please, sugtan ako. Brent. Mao ba? Nana kay uyab diha? Ote, Anya, naibaw na na siya nga nana kay anak. wa pati, uy. Wa pa ko'y plano. Elaine, Ilin, magpakasal na ta? Ha? Kasal? Gusto na ko nga mo settle down. Gusto na ko nga magpukod og kalihong pamilya. Sige. Sige, Brent. O, gihapon? Negative gihapon? Oo. Basin og dili hatagan og anak, Brent. Sige lang. Ayaw lang pagpakawa sa paglaom. Ug ayaw ka blaka. May anak man tawa. Mahal gihapon ti ka. Brent.
Elaine, nakita na kita ka po sa... Elaine, Buhi pa day ka? Ha? paminawas ako. Paminawon ti ka? Human ko ni mo biyay kay nahibaw kang mabdos ko. Tanaw ni mo. Angay pa ba di ka paminawon, Ron? Elaine, please, paminawa ko. Sultihan ti ka o sinihit mo. Dali, mag-istorya tagtarong. Manay tinuod. Wala ko makaigis kay gidaan ako nilang mama sa Manila. Pagkahibaw nila nga mabdus ka. Sa ato pa. Nisulti ka nila bahin nato. Oo. Kaya nakarealize ko nga buang kong dako nga nisulti ko nimo nga ipagbuka ang bata. O nahibaw ko nga di ko nimo mapasaylo. Ron, Mang sila si mama ang una na akong gisultihan. Una akong makiksulti unta og balik nimo. Pero wala ko nila pagawa sa spy. O gidaan ako nila sa Manila. Inay, wala ka kahibaw nga. Way adlaw nga di ko maguna-una nimo ug sa atong anak. Kaya ang tudron. Mahal ka po ka, Inay. pero... Minyo na ko. Kung mahal pa ko nimo, itaban na ka. Di na ko masugot nga. Di na di ka makauban og sa atong anak. Ron, nakasamukit si Ron sa kong una-una. O ang kuno na ako. Love gihapon kayo na ako siya. Og siya gihapon ang gusto na ko makauban hangtod sa hangtod. Kinahanglan nga sultihan ako sa tinuod si Brent. Kung mo na, maglibuwag ka na ako. Brent, pasaylo ako. Buotan ka. Tarong ka. Pero si Ron paghihapon ang akong gimahal. Pasaylo ako. Nakasabot ko, Ellen. Naibaw masal ko nga, wagi ka ma-in love na ko. Ug dili na ko deserve ang iyon ini. Deserve sana ko nga mahalon. Maway ka pala ka. Natagan ti kasi magkagawasan. Salamat, Brent. Nak, imong tinuod nga papa. Si Papa Ron. Papa? Papa! Anak, niya na si Papa. O di na tumubuhi ang pagbalik. Salamat, Ron. Nakakalito ang mundo kung sinong mahal kong laan sa'yo. Sa pagbalik ni Ron, wa na ko magtrabaho. Og kauban na nako permi ang akong anak. Og naglahi na sad migpuyo ni Ron. Naibawaan sa nako nga may lain na pud nga kapuyo si Brent karon. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. And ayan guys, dungga na to no ang laing episode karong adlaw sa handumanan sa usa ka awit. Kay pag humana kog kaon guys, di pamahaw alas 3 na. Pamahaw dala pa ni udto. Yes, para makasip. Pero amang gipoy lami ikaon og buntag eh. Di man ko iling mamahaw guys. Kapi lang. Kapi nya na biskwit. Yan, ipasistar sa anak ko, no? At certa maghatag og reaction.
So ayan guys, handunggan natin ang laing episode karong adlaw diri sa handumanan. So sa kaawit no nga ang sender mao si kinsa ba to? Punta to tong listahan. Si Ellen. Yes, kaagi ni Ellen guys no. Nga gitay tulan ako og buang kong dako. Da. So kini nga linya guys, linya ni ni Ron. Nga nasayop siya guys no sa una niyang desisyon nga dili nga pagsalikway no ni Ellen guys, kay at the end of the day is wa man yan no, wa man na usab no ang iyang gibati guys paglabay sa pila ka katuigan no. Og taod-taod jud sila guys no nga nagkita pag-usab saon nga gidala manggod ni si Ron di ay no sa iyang mama. Pero nisulti man daan si Ron guys no nga nakapabuntis siya og ang ginikanan ni ano mo dili mo sugot kay syempre bata pa siya. Unya murag nag-eskwela pa siya no tong mga higayon na. Litso jud kaayo guys no kung nanak kay anak no nga dili pa ka prepared, nag-eskwela pa ka wa pa kay tarong trabaho mo nang nasabtan po nako si Ron guys no at that point. Pero sayop man gyud nila nga nung amugod sila nag-care o mas lang nag-amping kung ni-interest lang nga butang no nya kay bawo man sila nga dili pa prepared na paslay mga priorities nga nung nagpaburos sama kung very common yun di kay siya mahitabo guys no karon mga panahon na nag-amping na lang tanan no, nag-protection naraman tanan diha no sa parmasya tag 22 la ang pack tulo na kabuok if you know what I mean, di ba? Mao nang nasa huli na ang pagsisisi no kay do na nay future nga naguba. Kay ba ito guys no nga syempre pag maminyo na nagpaanak na lahi na gyud ang priority no dili na ang pag-eskwela muna si Ellen guys. So atong nasabtan no nga ang ginikanan pala ni Ron ang dili gusto guys. Pero takabalok pud kung unsa gyud ang main pud nga katuyuan no ni Ron, takabalok kung unsa gyud ang tinod nga istorya guys no ni ato siya Manila no. Pero ayun nga nasulti naman no nga kagustuhan sa iyahang inahan. Og naila ni Ellen guys no si Brent. Og si Brent guys willing pud no gidawat niya si Ellen bisan pa man og bidhan na kini no na siya anak. Pero gidawat gyapon niya guys kay o man siya nagkerno kung daghan mo po yung mga single mother go po din ha nga biktima lamang sa higayon no. Og mao ni si Ellen guys gidawat niya no. Og ay murag na mo toy kasal nga nahitabo no. Nay kasal na hitabo guys pero nga nung nakigbalik man si Ellen kang Brent unsaon na lang to guys nakasado ra ba sila nagpa-annulled sila nako nabadi annulment dire or divorce sa Pilipinas murag sa mga kwartahan ra bang nag-exist murag walay divorce guys no sa Pilipinas ambot sa ilang si kuan ato sabot no amicable settlement. Pero atong nadunggan nga naminya naman pud ko no si Brent no sa lain og nagpuyo na sila siguro wala na tayo hilabtanay no mga open minded lang jud goro kaayo ning duha guys kay na feel goro nila nga dili jud sila no bagay ba dili jud sila no ang gitag kuan sa usag-usa. So pinagtagpo sila guys pero di tinadhana. Asa naman to akong iring. Ay, tulo man ni sila kabuok. Yan akong iring guys. Tulo man ni kabuok. Nya isa na lang nabilin. Asa man imo mga igsuon? Ang isa niya ka igsuon guys, upat na kaadlaw kabalik din ang isa pod. Ganyan na panawala, ginabuntag karon hapon na. Asa man imo igsuon? Asa man imo igsuon? Asa man pangitaa? Yun nagkinahanglan yung kudrig iring guys bisag asar malibang pero ni ang lagot kaayo pero pag mudako na di naman ni malibang sa sulod no kinalang kog iring kinaninda ba ako nya daghi ilaga
Asa naman to yung igsuon eh? Asa naman yung mga igsuon paingon? Asa naman? Ganara ba ka sa color ato eh? Kay itom o kuan, puti, combination brown, ano ba? Kini, kain mo ni siya, gray, di ko ganahan o gray. Di mo saan yung earring guys. Tulog na. Diyan ka nararapat. Asa na tong earring? Pangitaon to na ko unya guys. Kay nag-old jug ko. Gagmay pa to kayo na ako diri no. Gigatas pa to. Karon nga kao nagluto. Nawa na. Kay mga utang kabubuton. Human sa tanan-tanan ni Igor ni Layas guys. Human kay mabuhay na ilang kaugaling. Murag na ipanungdungog. So balik sa drama. Asa naman ta guys. So about ni Brent no og ni Ellen guys nga murag na feel nila guys no nga dili sila sa usag-usa og atong nadunggan no nga wala man po'y mga kuan no, wala man po'y mga confrontation nga nahitabo no. O ampun ingon si Brent nga wa kay utang kauboton man kanako gi pakaslan gipunit gikan sa putikan uli pud mang kanako gibarogan aron mag naiisipon nga amahan ng imong anak nya mo imong gibawas kanako nakibalik ka kasi mo wala man no dunggan guys. So meaning open minded kaayo sila no. Kay ingon ba nila if you love someone set him free. O di ba grabe ka nindot kayong atong words of the day karong adlaw guys no. If you love someone set him free. Mura pa na ako naibawan guys. So nindot ang istorya ni Ellen karon guys no. Atong masulti nga adunay happy ending ang iyahang sugilanon karong adlaw. Sana all na lang no pariha ka Ellen adunay happy ending. So I think that's all for today guys. Kay daghan patag mga drama guys no may edit niya. Busy ko kayo eh. Labad na akong ulo guys. Tulo pa lang ka drama nung ako na-upload. Napatay mga drama series, mga drama series. I think natay duha ka drama nung i-upload karon. Munang labad siya guys. Wala ko katiman sa kung kukuan mag-manicure pamantana ko. So I think that's all for today. Again, this is Dodong. Kung niabot ka no up to this part, thank you so much guys. Nalipong nako. Thank you so much. Ug I hope no nga wa nyo gilaktawan ang mga ads nga manggawas diri no. Isip suporta sa atong channel.